si Kristo basta mukuan gani siya, musulti, mutingog or mutanaw, kanunay yung naghatag og pagtulunan kay mao may iyang tumong sa pag-anhis kalibutan aron tatudluan sa dalan sa kaluwasan. Mao na nga wagid siya'y isulti nga dili mutudlo sa insakto. Nga usahay ang iyang pagtudlo insulto para sa mga tao. Mao na ang ending siyang kinabuhi, gipatay gid siya. Pero wagod siya maghunahuna nga insultuhon ang tao, ang iya mutudlo lang. Muna, imagina lang ning nahitabo karon sa atong ebanghelyo, ang nagdapit niya og pangaon dito siyang balay, iyang ginganlag buang. Kamo kuno, mudapit mo karon, mupista mo ta karon sa bado, basig na maghikay ninyo, or ako ba dinhi na ako'y dinapit nga mga bisita, niya ingnon ko, pagkabuang gini mo, padre. Papulion ako gritso eh. Tuga-tuga ang kagani, nga buang manday ko, ulay sa inyo. Tuga-tuga kagkaon, kaibiyan ni mong hiluan. Pero si Kristo, grabe yun, no? Ano bang makaingon ta, saan ni siya? Waman tingali ni siya, respeto. Mas importante magod ni Kristo ang kaluwasan nato kaysa pagrespeto sa atong emosyon or sa ato bang prinsipyo. Wa siya'y pakialam anang emosyon nato o sa atong prinsipyo basta mo sukwahi na gani or makahimo na gani tagsala, sultihan kita niya. Bahala nagsiya maoy maigo sa atong kabuang. Og maoni ang hagit natong mga Katoliko. Kana bang kamautang musulti pero wa tay intention nga pasakitan ang tao kung dili luwason. Luwason ba? Nya mailhan man nimo. Kung musulti gani ka nga para sa kaluwasan sa imong isig ka tao, unsa man? Dili ka masuko niya. Musugot ra kang masuko siya nimo, pero di ka dili ka masuko niya. Ana mo na siya tinod kamo. Og musulti mo sa inyong mga anak unsay maayong buhaton. Zaman, di mo masuko. Labi na gyud musupak. Masuko mo dili. Suko no. Ah, yawan on mo. Dili mo Dios nun. Kay ang Dios ang Ginoo basta musulti gani siya, masakitan ka, masuko ka, okay ra niya. Kay nganuman, wa man siya masuko nimo. Mahigugma ra man gyapon siya. Og kana mo ay para nako trademark na sa usa ka Kristiyano, sa usa ka disipulo o sumusunod ni Kristo. Muna sa una na itong pagbasa, si San Pablo nang insulto sad. Ang iya pag yung giinsulto, iya pag yung mga kaliwat ng mga Hudiyo. Eh siya, di na na importante ng patuli, diha, o di katinuli. Kaya sa una ko nila, kanang laki, basta tulion gani na ang pasabot ana, limpyo ka. Gidawat na kas Ginoo kay para nila dili ra man siya hygienic kung dili ritualistic. Kana bang maunay makapahimo nimong sakop sa banay sa Ginoo kanang circumcision. Nya si San Pablo kay nagsangyaw naman siya dito sa mga pagano nga dili man to sila circumcised. Nya wa day Ginoo. Ah, matod pang San Pablo, di ina na mo importante. Unsa may importante? Itong katapusang pulong niya, unsa may importante? Unsa tuigin yung San Pablo? Sa katapusan, aning atong letter to the Galatians 5:1-6. Huwag mo kibaw, no? Huwag, manggit mo maminaw. Pariha raman ta. Huwag pa sa kong magtamod, ani, wasa kong kabatya to. Unsa may labing importante, matod pa ni San Pablo, ang importante mao ang pagtuo nga nagbuhat pinaagi sa gugma. Ang pagtuo nga nagbuhat pinaagi sa gugma. Kana bitang mituo ka sa Ginoo, unya nagbuhat ka pinaagi sa Ginoo kay ang Ginoo gugma man. Kana bang Dios nung mga buhat, pananglitan kamo, nituo mo sa Ginoo.
Nya wa mo mangural sa inyong balay. Og mangural ka na higugma pa kasi imong silingan. Inka oh, posible sa noon di abot tinungutan nako. Ikaw pader sige kag ingon anang kural. Ako nangural bi ako pader. Pero nahigugma man ko sa akong silingan, nako sige i-prove nako nga kanang imong kural bunga na sa imong gugma sa imong silingan. Kamu ko na ba, i-probe ko na ba, nga ang inyong koral, bunga sa inyong gugma sa silingan. Sige, sige. Ako, makaprobe man ko, nga kining koral sa simbahan, kanang gate-gate diyan, bunga na sa gugma na ko, silingan. Okay, kamu, makaprobe mo, nga bunga na sa gugma. Ah, wa mo yung ayaw. Yan, ingon din siya nga, ang amo go mga silingan pa diyan kasagaran, mga kawatan, daghang kaya diyan, kaya daghang kaya diyan sa kilid sa amo, ng mga buangon, baka ng mga squatter ba? Ana, muna akong gikural pa diyan, aron, dili sila matintal o pangawat. Ana, kay di man mananghid pa diyan, manguha man niya sa bayan ang di mananghid, naku, oo, oh, sakto, sano? Niya, unsa may inyong gibutang sa inyong kural? Wa naman ka, di naman sila kapangawat. Nya mukat-kat ba yan as koral? Nya mukat-kat as koral, sa may imong buhaton. Yung sa ahol, badlungon sa padre. Nako niya din patoo. Nako na yung maayo ay, imong koral, haron mahimo ng nindot para sa imong silingan, himo ana nga, ali, haron di sila mangawat, pero ablihi imong pultahan, para kamao silang musod o pultahan, kay sugo manas Ginoo nga muagi gyud kas pultahan, ayaw kat-kat as koral. So, mailhan ni mo kinsa tong kawatan kay mo kat-kat koral, pero hangyo a sila nga agi mo sportahan. So, ang imong koral, imbis nga imong ibutang post Nobel, butangin na diha og ang gustong musulod, agi mo sportahan. Igabot nila sportahan, pagtuktok or pagdoorbell og ikaw ablihan, pangayo og ikaw hatagan. Di ba? Gaspil man na. Ah, sige ko na ba. So, ay ko na ninyo butang. Unsa may mahitabo kung kitang tanang Katoliko inana na ta? Ikaduha, pangutana na ko niya, nako unya, nangural ka, wa maglisod sa agianan ang inyong kuan, inyong silingan, katong unahan, wa maglisod sila sa agianan. Isa, ay nay agianan pa diroy nako, makasod ilang multikab. Isa, ay di sa pwede dako na sa kayo na tanan. Hatagam nako sila og right of way mga 1 meter lang pa diroy. Ah, makagi namang tao, anak ko, dili, pag-iag yung multikab, guba ng inyong koral, iguli ni moron dito, aron na higugma jugas imong silingan. Ah, wow, eh. Sa dinasan na mahimo po doon, kamahal si yuta din, eh. Yan, tulad ng ihatag. Ah, ni so good na siya, value si yuta. Mauna, usahay, ang ato bang batasan, magsigi ragid tagpahayahay itong kaugalingon, unya, dili dayta kamaong manghatag sa mga nanginahanglan. Muna nga ningon si Kristo dire, sige mong panglimpyo anang inyong tasa. Unya ka nang gisod ninyo sa inyong tasa, inyo ng mga inilog gikan sa mga kabos. Ingon siya, kuhaan ng sod sa inyong tasa o ihatag ngadto sa mga kabos o malimpyo ang tanan ninyo. Huna-huna, lawas o kasing-kasing. Kanabang kamaong natang mahigugma sa mga nanginahanglan. Muna, mag-unsa man o porti na tong praise sa Ginoo, Lord, gi-bless yung kunimo, kay successful kayo akong negosyo, porti na nakong datua, Lord, sa una, porti na kong pobreha, salamat kayo, pero huna-huna ako no, wa ba kay kabos nga gihikawan sa iyang panginahanglan, tungod anang imong pangambisyon nga maarang-arang kapag kabutang? Wa ba kay giyatakan? Wa ba dihay mga tao nga nagsigi in taog tan-aw nimo nga motunol si imong kamot pero purti gid nimo ka sukua kay galagot yung kanila labi na gid tong mga wa mo respeto nimo. Una gabi ga meeting mis mga Eucharistic lay ministers isip gamayng input para sa ilang renewal niya kay sila may akong pialan aning mang distribute aning atong mga bugas na para sa mga kabus na tong pamilya, mga 1,000 man ka putos-putos, ato pa mga 1,000 ka pamilya, nako kani ikaupat na rabanin natong panghatag. Basin ba ya?
inyo lang gibalik-balikan og hatag ang inyong nagustuhan, niya gibalik-balikan lang po ninyo og silo ang tinuod nga nanginhanglan tungod kay wa ka kagusto niya. Labi na gyud og dili siya katoliko. Naku kanang dili katoliko niya naglisod simba ko lang tagai. Oh, labi na nang sigig daot nato nga mga katoliko. Kana bang mga relihiyon nga magsigig daot nato ba? Kana og naglisod na tagai. Isa unya pa dir og dauto na sa tagbalik na ko nindo ta tagai na sad. Unya kung naglisod sila sa ilang balay kay way atop hapit atong ilisag atop. Nya glisod gani kay bungbong atong himo ag bungbong. Nya kay wa man say flooring atong floringan. Nya human dauton dayon ta. Nya sa nindot dili. Kana nindot kayo. Sog din na sinyong silingan kana mga libakira kayo. Maonay atimanag maayo. Kung wa na siya ikapaiskwila siyang anak, ikay gasto. Aron libakon kag maayo. Sabayan, okay na ninyo? Nindot? O niya aron kung ang kabit sa imong bana, naglisod. Why ikagastos ospital sa iyang anak? Nga sa, anak sa diya sa laing laki. Niya, wa siya ikagastos ospital. Niya, nakahibaw ka. Sabayan, gastuhan niyo mo, dili. Na duko-duko na mauna ingos Kristo limpyuhin ang sulod ninyo eh hugaw kay nang sulod ninyo na ang mga pagdumot na ang pagkaisipan na agyong pag-ingon nga sadaan ko na sila kasaha ko na sila nako kita pila may sa natos Ginoo kapila man ta nagbalik-balik og pakasaha sa Ginoo sige lang sa siya balik-balik og hatag natong pasaylo og mga grasya nga way limit. Ang mahal nga Birhen diha sa tong pagpangadzi sa Santos nga Rosario naghatag natog modelo balik-balika og ampo ang amahan namo ang maghimaya ka Maria aron sad magbalik-balik og kalabas sa imong hunahuna ang pagsunod nako labi na ginang moingon naka Santa Maria Santa Maria inahan ka sa Dios. Iampo mo kaming mga makasasala. Balik-balik ka in tao nagdawat na ikaw makasasala ka. Pariharasag kas kabit si imong bana or kabit si imong asawa or kanang mga manuyupay, kanang mga kawatan, kanang mga tulisan, kanang mga rapist. Pariharata. Pulos ta makasasala. Ang atong sala, pariharag silot impyerno. Pero ang question, kinsay ka maong muhinulsol? Kinsay ka maong muhigugma? Maoy malangit. Pero pulos ta makasasala. Ang kadtong kamaong mo paubos o buhinulsol, unya mo higugma sa iyang isig ka makasasala, kana maunay malangit. Nga naman, batasan mana ni Maria, batasan mana ni Kristo, nga bisan pag ang naglansang niya sa cross, iya gyapong gihigugma. Nya kun mosunod ta ana, pinaagis atong pagampo sa rosaryo, kana ditso kas langit. Sige, manindog na ta mga langit nunon. No.